Hi guys. Okay, almost done na jud siya guys. Saba sa among iro guys. Nagka very very messy kaayo guys. Almost done na jud siya, almost done ang akong carport. Na guys, cemented na siya guys, cemented na. Wala lang na ako nakuha gani na guys ang the way giun sa nila pang cement kay grabe na ako ka busy guys dahil kay ugi pang process. Iyan na extensionan din ha guys o kuan ka ng atok siya guys na ay mga kahoy dia kay aron nga paigo jud ang akong Mr. Romantico. Mr. Romantico guys, mga siya guys. Muna karon ang ika-third at bali part 3 nga update na ko guys ha. Okay, grabe ka messy guys. Wala siya gamay na lang jud kulang, gamay as in gamay. Okay, bye bye guys, please subscribe my YouTube channel. Bye.